Timanin ninyo. Ing aniho ni pagluto. Yan muna. Yo, what's up mga kakurimaw? So, karon kita ninyo ni? Kita mo ni? Oh, ha? Tanawa ninyo. O, sa tawag gusto na mga viewers. Ako mga kauban, Angelo Milan, Ninyo Urbanis, o Lawrence. O, ni Mitch Mungkano diya singat munan. So, o, labi na sa mga subscriber. Tanan, shout out ninyo tanan. So, karon pakita na ko ninyo ni. Kita mo ni? O, sasadi pa ni nako buhaton ang pagluto ani, tanawa ninyo. Tanawa ha, tanawa. Kung saon tani. Oh. Klaro mga ninyo, kailan mo ani kwayan. Mo ni kwayan. Sige. Tanawa sa ninyo. Ako sa ni ikat. Tanawa ha. Kini, oh. Kwayan ni kwayan. Sa katong sikat na kayo, tong idol boy tapang ninyo. Mao niya gikuha yan ni kaon largo luto unsay lain na ginahawa tawhana kay di na niya lutoon niya ng kilaon largo ibutang nga pagsili og kwan o sige butang ato murag sili og kanang hipon gikilaw largo to di mo ako nga di ko mukilaw di mo kilaw mo kwan pero atong lutoon kay di ta mo kaog hilaw Masarap kung lutoon. Tanawa ha. Ako lutoon ha. Di pa ni siya lutoon. Tanawa ninyo og unsaon ni siya. Oh ha. Oh, kita niyo oh. Anaon na siya pagbudlay do. Oh. Ha? Anaon na siya pagkugi. Ha? Kamo pagkugi mo. Di kay yung kanon ritso ng hilaw. Ha? Kanon yung largong hilaw. Taguron pa na siya daan do. Oh, ha? Mga ma'am og sir. Tanan mga idol, mga lords, unsa pa na diha? Sa tanang mga viewers dire. Oh, tanang mga boy diha, unsa pa na diha? Boy tapang, boy astig, boy sa naman, boy maas ug unsa pa na diha. Oh, shout out inyo tanan. Kana mga mukbangir. Oh, shout out ninyo. Ay tao na inyo kan largo ng kwayan. Ha? Kanon man ninyo largo. Lutoon man tao na do. Lutoon man na ngita pataglubiro nato ni tunuan. Kat ha? Kat. Oh ha? Shout out lang ko sa mga malakas na nilalang diyan. Sana masuportahan ninyo ang channel namin. Oh. Tanaw kung saan pagluto ang kwayan katsa ha? Napakahinang nila lang nyo ha? Huwag nyong gayahin dahil masisira yung kamay nyo napakahina nyo ha? Huwag nyong kainin ng hilaw utang ina nyo huwag nyong kainin ng hilaw bubuhatin pa natin to so wala pa kahibaho diha kung saan pag himo ang kwayan diin tao na kanon largo ng hilaw ha tanawa ninyo tanawa huwag niyo gayahin dahil masisira yung kamay niyo ha huwag niyo gayahin yung kamay ko ay hindi na masisira yan hindi yan hindi masama diyan ganon pa yan natin yan hindi yun matabla ng kutsilyo nga putang ina nyo ha sa mga viewers dire sana maintindihan yung ginawa ko ha vlog lang to ha
sana masuportahan ninyo ang channel mo. Ha? Sa'yo na lang lahat ng viewers. Tapos, yung ibang vlogger, wala naman view. Putang ina nyo, ha? Palihog tag-share sa live video. Palihog share sa video. Ha? Mga guys, palihog tag-share sa video dito para makita ng ibang mga nilalang. Oh, ha? Oh, ito na. Tapos na ng tagod-tagod. Anong Tagalog ng tagod-tagod? Binisaya ako, binisaya, ha? Umanan akong tagod ang kwayan. Managtagod, tanawa ninyo. Tanawa. Kung sa isunod buhaton ani, di kay kanon ninyo hilaw. Ha? Hindi ba ninyo alam pag kinain ninyo to, hindi ninyo niloto, malaki ng bituka sa tiyan nyo. Tingnan nyo pag nagtatae kayo, malaking bituka na lumabas na puwit nyo. Ha? Maputang ina nyo. Palihog. I-share ang video para makita ng ibang mga malakas na nilalang. Tang ina nyo. Malaki ng bituka nyo. Oh. Kailan mo ni? Basigwa mo kailag lubi. Kini lubi mo ni ito no atong dabong. Atong kwayan. Kasi gusto ninyo ngipon mo ibunot? Hindi ngipon ibunot. Ano akala niyo sa akin? Ngipin na ibunot ko hindi. Matatanggal na mga ngipin ko. Wala na akong ngipin. Ano? Akala niyo sa akin bubo? Oh? Na ako'y sundang. Buntan ko ni sundang. Tarong mo nagbunot sa sundang. Di ngipon mo ibunot ani. Ha? Utang ina nyo ha. Kinain ninyo ng hilaw na kawayan. Tapos dumami ng viewers ninyo. Sa amin halos wala ng view. Sa iyo na lang lahat viewers. Mga viewers, puntahan yung channel ng mga Kurimaw. Ano? Sa mga malakas na nilalang na lang lahat pinanood nyo. Ha? Hindi ninyo alam. Nandito kami nag-vlog. Ang ina nyo. Tanaw. Basi di mo ka mabunot og lubi. Ano mo? Gisik lang sa akin to. Ha? Gisik lang sa akin to. Pagkalina yung nilalang nyo. Hindi ninyo alam. Tingnan nyo. Hindi na gamitan ng undang kita. Kita nyo? Kamay lang hindi binunot ko dito. Pa. I-share ang video. Putang ina nyo. Cut. Tingnan nyo, pangalawa na to. Pangalawa na to. Tingnan nyo. Nagigigil ako sa inyo. Tingnan nyo. Nagkagod akong lubi ha. Ha? Nagkagod akong lubi. Tama ninyo. Kita mo? Kung sa'yo gigamit ako kagod? Gigamit ako kagod, sundang. Wa na mauso ang kudkuran ron, panahuna. Sundang ra. Kat. Kung na ako kagod og lubi. Ha? Kita nyo? Ha? Ha? Managkagod. Managkagod. Ha? Nakakagod ng taglubi, gamit lang ang sundang. Ha? Og karon magluto ko. Ambing no kay gikan sa langit. Diyan to gikan. Ano mo? Sus. Basa man ni. Lighter. Kanasay taga lighter. Ha. Grabe. Karon. Ako ring duslitan. Ha? Duslitan ako. Tanawa ha. Patay. Basa man eh. Sige na.
Na. Oh, sige na. Sige. Kahoy. Grabe. Pating init ah. Sama ni. Sunog. Patay ni sunog. Tabang. Sunog ka. Sige. Na. Na. Sige na. Init man. Balik tabigas. Sige. Sige. Na. Siyaro di kang haling. Na. Sige. Na. Ha. Ha. Oh, kita mo? Na, sige na. Oh, sige na. Be, kaldiro. Ampi kaldiro. Kaldiro. Oh. Oh. Kita mo ni kaldiro na sa bawdaan. Ato itakang. Oh. Alay. Alay. Init. Kita. Na. Kayo na. Karon kupusan na to ang lubi. Kupusan na to ang lubi. Samaan ni ay. Oh. Mas nindot. Kung wa kay hinaw para dobling lasa. Karon akong salaon. Oh, salaon rag kamot. Ayaw nang bante og brief ha mo isala. Daming salaan dito pero hindi ko na ginamitan dahil bisik lang yan. Sa kamot na lang salaon. So, ayan na. Nagbukal-bukal na. Ilunod ako ni. Dabong ako ayan. Oh. Wala. Tabunan. A few moments later. Ayan na. Nagbukal-bukal na. Karon, ilisan tani sabaw. Iabo tani sabaw kay pait ni sabaw ani. Ilisan na to glaing sabaw. Ha? Timan-in ninyo. Ani ho ni pagluto. Yan po na. Ha? Ba na? Anong kailangan kong gawin? Ilisan tani sabaw. Iabo na tong sabaw ani, iabo. Iabo ko na una. Na. Karon. Wala na sabaw. Ato na sabaw usab. Para wala na ipait. Anaw na sa pagluto. Oh, dira. Ako itakag balik. A few moments later. Karon ilunod ako ning tono. Dayon asin, bitsin. Ha? Sabuyas Bombay. Oh. Dayon asinan, bitsinan. Okay. Kuman ako na butang tono, asin ug bitsin. Pabukalan na to mga 5 minutes. Usa tilawan haunon, luto na. Okay. Dali na kayo ang pagluto sa dabong kawayan. O karon mga guys, naluto na. Oh, salamat sa Ginoo nga gitagaan kanya grasya karon. Oh, naluto na ang dabong sa kawayan. Oh, ako tilawan karon makahibaw mo nga perting lamia. Ha? Perting lamia basta lutoon. Karon to tilawan. Grabe, sarap.
Lami kayo ang tinunuan nga dabong. Sa Tagalog pa, ginataan. Oh, tara. Oh, ha? So sa mais, busog nga, likon kay busog ang mais, ayan ang humay. Wa kay kusog na. Sa mga viewers namin dito, palihog, subscribe na. O mahimo i-share ang among video. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Aw, amping ta pirmi sa tong lihok. Kaya ang kwarta makita, ang kinabuhi din na. God bless ninyong tanan.